tulong may gabi matutas sa balay sa mga manok. Matutas balay sa mga manok sa pinsahan. Kaya nangatulog naman sila ron. Mamili tag manok. Kauban na to si Siloy. Okay. Kat-kat. Tara. Man daw. Wala man. Panautos mga manok dari. Ako mga manok. Nga sa mga bandari. Yan namiso dia. Ang namiso. Ha? Yan lagi itlog buak. Katong mga piso. Iyaan na nakuan. Tara. Muna. Ito isa. Kapag uban. Dili mo na ito ah. Ito. Aman. Ito. Aman. Sige Dili na ka lang. naman. Okay, nakadakop na mi. Di ka lupad. Nakatulong. Di ka lupad. Di ka lupad. Ginabis na. Mahagbungad na ginabis. Okay. Di ara mga manok ha. Tulog sa mo. Kuha na mi isa. Sakat lang. Okay. Saan siya katong. Huwag simod. Katong hiparason bitaw. Lang. Uban mga manok. Puti na wala lagi. Ha? Mga puti. Gaitlog. Adi puti. Gamay mo na eh. Agamay. Ang gaitlog ang isa. Hapit isa. Dito sa box. Ano yung itlog ito? Lion na ko namin. Naglomlom? Ha? Yan eh. Gaitlog. Siratan lagi mo. Dagan kiligi itlog pa. Paspas kayo sa mga itlog. Lion daw yung itlog. Paspas kayo. Huwag kisaratan yung itlog. Anyara. Di ni siya kalupad. Dili. Na. Dagan eh. So pagkaunan niya nga, kisaratan ni mo. Tagaan naman ako ng pagkaon. Kuyawan ni bata Ang kay. kanagi. Manok. Ag manok nasa sulod sa karton, kisaratan. Ang kanagali oh. Ay, hindi siya kagawas. Agalomlom na siya? Oh. Ay, galomlom na yung katulong. Itlog. Tanawa ko, yung himo, ang manok na ng karton, yung gisiradan, dili kagawas, galumlom. So ikaw, kamo diha, tulog sa mo ha. Ikaw, Nakakuha na may isa. ikaw diha, hindi na gitakop. Nya, gisirad, kasaan ni po ito gisiradan? Ha? Ano ba? Kasaan ni gisiradan? Ha? Ganiha? Gani na oh. Ganihang? Gani ang buntag. Nawala ay gawas-gawas, ito kakaon. Pagili, gani ang udto. Ito kaon sa buntag. Udto na ko. Diya lang ka. Ito na sulod. Kadakop na mi. Ang kanang mga piso. Managko yung mga piso. Managko sila. Ano ba? Managko na. Man, nagpapisot di diri oh. Lawa inahan lagi oh. Ah, mo inahan ani. Oo, mabuhi. Masabuhi lang doon. Pakaon eh. Wala tubig ni. Ha? Wala tubig. Luuya oy. Ang pagibutan, makunod tubig niya. Oh, wala oh. Uga kayo eh. Ilang ginom. Na mabuhi ba ni? Butan na po na. Og tubig ka Na. Ang isa kay dili ka kita ang bata. Og ang katom ko na mahagbong. Nahagbong na. Lagi. Pero save ra gyapon siya. Luuya oy. Nahagbong maguna. Kun gyapon siya, save ra man siya. Nino, okay ra gyapon siya sila. Ay, nabuta duha niya ka mata? Oh, buta duha. Duha? Luuya oy. Kita man siya oy. Kita man gawa na yung mata. Wala. Kakuhaan ka na, gamay kayo. Oh, kita lagi nga. Gamay ra pod. Kainom ng tubig oh. Nga PUC. Sige na ko nagbutang tubig. Pero save ra gyapon siya. Oh, makita siya. Survivor piso. Makita tayo sa kamata dong? Oh, makita ka na. Sa matahan na. Kana. Madili. Makita lagi. Wala. Makita lagi na. Basta dahil lagi na.